Ilabay mag mga mananagat guys. O tingali ko ha. Ambot ilabay raman. Di man po na sila magtarong gud og pangutan-an. Wa man destonyo. Wa palagi. Basig naara to ni mo balik ra na sila. Ay, nanay ko tapok na. Bao lagi. Patururot si Junior guys oh. Isdaan baga na. Nay mamsa ana doy? Naglaba zero guys oh. Wa ko kay ba? Sayo may matog. Hala, daghana man na. Inapoy kang Alvin lagi. Aw ka Junior de. Paldo lagi, paldo. Hello guys. Paldo guys. Mabasa ng lano to. Tiga bagat, advance tadaan lagi ya, bagat lagi terus jago. Pare. Buang kasih kita buat. Begin. Agak main nama. Labay ramon zero tingali oh. Nilabay ramon sila si Mister oh.
Hihi, sabang. Tabuk ta sapa, guys. Og si Alex, wa may palangring panagko ko si Alex. Wala mo gyapon niya. Kinsa? Dila ka Alex. Gadubol lagi sila bawo lagi kay di man maningog. Si Alvin na waton. Mga pipa to si Opang. Kapi man gudaji ko na. Tagisahon kaya kita nagdaghan. Jabo day benamailhan. Dagko nagmay. Bita nang di matono. Nami ana lapuan jo no. Mas naman tayo. Tungod nila. Sus mga tuluon kape matine. Wala. Tangko naman ito ano. Pila? Pila ba? Report. Ha? Dos report. Dos tripod. Iman ko sa. Ibutan na rin. Sila magkakagubutan. Agu, kana human dem bukot jo. Jo. Di ko naman eh. Ito. Bukot dajon jo. Ah, bisa gua jo mo sudan bukot gihapon. Report po. Report. Pila ka tare? Ako na. Report. Dos tripod. Sara mo rin nakadaan ang gitana si Beto. Buktulo. Tangko dyan yung isa. Damay kuha sila. Nandito? Jamoy kuwaos mga Amin eh dyan. Ako na lang. Kayo. dagko man bit-bit ana yung. Nah, si Aladin kay ni ako magtubong. Oh, manok di ay. Manok na di ay. Hmm. Murag di atin. Asa man eh? Ah, lauma. Saat mo ito. Ano ko? Ilong kuwas ba? Nja, kinsang uyuan na. Diba? Kinsa man. Ang kakuan lagi ng saad-saad kay kanang mohatod lagi.
Ya, bita nang gisaaran og kanang mo itag-iya bita nang motor. Nagkitag mamalihog ta kay balibad lagi. Mamalibad ni atong sakop lagi suguon. Mabitang dili ko mo reply anang saad-saad kay ang paghatod. Bye. Kano sa aman? Ah, Kasi mo dinali sa baw na. oh. Loan ni Smart.